Nadakpan sa mga operatiba sa Bureau of Customs NINOY AQUINO International Airport ang claimant sa DUHA ka parcels sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City kagahapon Hunyo 16, 2026. Ang DUHA ka inbound parcel nasakpan sa mga otoridad nga adunay sulod sa Gituohang Shabu. Mobalor sa 3.43 million pesos ang nasakpan nga illegal nga droga nga giturn over sa dayon ngadto sa PDEA. Wala na pangalani sa mga otoridad ang claimant nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Samtang gipailam sa physical examination o canine inspection ang abandonadong 14 ka parcels nga nadakpan sa Bureau of Customs NINOY AQUINO International Airport dili pa lamang dugay og dinhi na diskubrihan nga gituohang shabu og high-grade marijuana kun kosh og 100 vape cartridges nga adunay liquid marijuana og kapin 8 ka kilong opium poppy DIAY. Ang mga sulod niini nga gibana-bana ang mo kantidad sa 56 million pesos. Nagikan sa laing-laing nasod sa Asia, Europa ug Estados Unidos ang mga parcel. Gitagong illegal nga droga sa water filter, speaker ug pagkaon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.